Nag-rank 1 sa 2024 Philippine Bar Exams kinsa lumad nga taga Lapu-Lapu City, mibutyag nga ang disiplina sa pagtuon, maayong support system, inubanan sa grasya sa Ginoo ang pipila sa mga rason nga nakabot niya ang kalampusan. Ani ang report. Whereas the city of Lapu-Lapu is deeply honored and proudly recognizes this exemplary achievement of one of its residents. Now, therefore, be it resolved, the city is hereby resolved that the House of Representatives congratulate and commend Kyle Christian G. Tutor for bringing pride and honor to Lapu-Lapu City. Tipik kini sa House Resolution number 2146 nga giduso ni Lapu-Lapu City Congresswoman Cindy King-Chan isip pagdaig sa nakabot ni Kyle Christian Tutor. Wala lang maghatag og dungog og kalipay si Kyle sa mga upunganon apan nagsilbi usab siyang maayong ehemplo sa kabatan-unan sa nakabot niya sa bar exams. Sa gipagawas nga resulta sa 2024 Philippine Bar Exams ning bag-o lang sa 10,490 ka mga bar examinees, 3,962 lang kanila ang nakapasar. Diin si Kyle ang nag-rank 1 sa mga pasulit human makakuha sa 85.77%. Matod ni Kyle, ang pagkugi sa pagtuon ug pagsubay sa daily routine ang pipila sa mga hinungdan nga nagmalampuson siya sa pasulit. I didn't have a rest day, but always having that routine, and I spent every day studying. Even my meals, during my meals, mutanaw ko og lectures, breakfast, lunch, dinner. So instead of watching YouTube or other streaming platforms, mapasalamaton usab siya sa maayong support system sa mga classmates niya sa UP College of Law. kung mga friends sa UP, kay naman may group chat, sa among group chat mag-question me mga possible questions for the bar exams. And yun, I think daghan man na ng pangutanad sa bar exams from our group chat. So I think that really helped me. Apan taliwa sa iyang nakabot, pabiling mapaubsanon o mapasalamaton sa Ginoo si Kyle. Kamanghuran sa duha ka managsuon apan si Kyle pa lang ang labing unang abogado sa pamilya. Ang tinguha nga makatabang sa uban, ang usa sa nakapaaghat kaniya pagkuha og abogasya. Butang nga suportado usab sa iyang pamilya. Lawyering presented me a stable opportunity for my career, and of course the ability to help others to affect their lives. So that's really something that I wanted, to have a life that would be fulfilling for myself, ug makatabang jud ko sa ubang tao ba. The only secret to raise someone like him is just to always support him. No pressure at all. I just always tell him this, do your best in anything you want to do. Bisan kung sa kauluhan na nagtungha si Kyle sa kolehiyo, apan taga Gunob, Lapu-Lapu City ang iyang kagikan. Ug sa Lapu-Lapu City usab siya nagtungha sa pipila ka tuig niya sa elementarya ug high school. Ang iyang lola kanhi supervisor sa DepEd Lapu-Lapu City Division. Gawas sa plaque, mihatag usab og cash incentive si Mayor Junard Ahongchan ngadto kang Kyle. Dako gyud ang kalipay sa mga upunganon nga aduna tay produkto nga gikan gid sa Lapu-Lapu. I just hope that he will be able to come back later and maybe serve also the Okupunganons when the opportunity comes, and all the best for him. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.